Nalimbuad ang usa ka modernized PUJ samtang nagbiyahe sa Barangay Mabolo, Cebu City kagabi. Unom ka mga pasahero ni ini ang naangol. Kini ang gitutukan ni Fem Marie Dumabo. Nagbiyahe ang maong modernized PUJ nga dunay rota nga 01K gikan sa Colon Street padulong sa Mandawi City. Matod sa driver nga pag-abot niya sa Shaman Street sa Barangay Mabolo, kalit nga matod pa ni malfunction ang manubela sa PUJ. Dihang paliko sa korbadahong parte sa daan ug tungod niini na outbalance ang sakyanan hangtod nga natumba ang gibanihong modernized PUJ. Giklaro sa 29 anyos nga driver nga hinay lang iyang dagan. Kini subay sa gisusi sa kapulisan sa Cebu City Police Office kung kusog ba ang dagan sa jeep sa wala pa ang insidente. Ni kalit lag nawa ang kontrol ni ang manubila man ganana nagtuog ka nang Ni kurog na manubila. Nagtuog ka nang naplat. No. Ya pagtataon ni kalit nagbalik ang sakyanan mo na natumba na ngana. Ay na sir kay na may tubig ka ni minor mo kuda kay na may sugat motor. Minor ako. Auto paglabang sa tubig kalit nagwa ng kontrol ba. Information gathered sa concern station. Nikalit na siya pagliko. And then outbalance mo to nag-cause na natumba siya ang sakyanan. As to the report nga posibleng natiglumbaan na daw sir, muna i-as sa Manayo sa atong lantawon ma'am sa bisa investigation nga himo sa Station 4. Ang driver uban sa 5 ka mga pasahero ay naapa sa tambalanan nagpaalim. Samtang nagpaabot ang Traffic Enforcement Unit sa CCPO sa mga biktimang pasahero kung musangat ba sila og reklamo batok sa driver. Adunay tambag ang kapulisan sa mga driver sa pampasero ang sakyanan. Kagahapon usa ka traditional PUJ ang nalimbuad sa daan sa Devil Hills sa Barangay Lahog, Cebu City. Ang mga driver na kuan careful sila pag-drive kay ilang naon nga dunay mga laing kinabuhi nga sakay nila. So dapat careful. At the same time back to basic kanang gitawag blue baggage before sila mo biyahe dili makilubanay kay nanaw na to nga safety. Uban ni Godfrey Relien, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.